Hi guys, good morning. So karon day guys adlaw Friday. Namahaw mi kay nami lakaw after ani. Dara sa liya na di ah. Ginamin niyo family member. Ha? Namin niyo family member. Di ako rin yung family member. Sila na karon ang patry pagkabulan. Tuwod. Ha? Tuwod. Di mo ka. Dali. Arong makauban sa ating lakaw kinahanglan mo kaog bulan. Game no. Na. Kau kuha ka. Guys, ano yan eh? Sipon. Itlog na Argel. Ikaw mo ito Argel? Yan na pag mama makulit guys. Kaya makulit na mama guys. Love you all. Love you all. Yari na si Aliana o si Alex. Hi. Good morning. Love you ma. Pag nalila kayo mo sa katas-tas. Kanang maling. Bulad. Itlog. Minsan na yung tausi. Tausi. Taka ko. Dali, pagtanaw sumukan yan. Mahagul ka yan. Juan. Sao na ningari ko. Mapamali. Ha? Dali. Kaya ko nagkahigdayan. First time. Kani? Kisa man eh. Roy. Nas Roy Dani. Roy Kapi. Hala nice Dani. Ini para ni bed spacer. Kailangan dalhan ng kulit sa Manila. Pilay mong rent nga ni mag bid space. 1 to 1 to per day? per month. Per month? Dalhan man sila. 1 to per month? Bid space? Tura. Di mo gudi nga na. Nakamanda din niyo. Bago pa mapod eh. Okay. Para estudyante man po. 1 to. Sila. Hindi na yung 5. Unong. Bratura. Kasi ganahan. Mag bid space. Isa ka room 1 to per month. Okay kayo. Ang CR ka. Diyan, hari mi dari. Tangan pa na ginuduro. Si Arnie. Okay naman. Naniagas ang tubig na. Mau ni si Arko no. Magbutangan pa sa ilo duro. Ha? Diyan. Mari butang. Kani sa Manila ni. Kwarto kaya po, bed spacer na po ni. Ada man des ko an. Himoon paghapon ni. Kali day. Okay dani. Hala nice day dari kan ni. Isa man ni dani gidugtong. Nam lagi gidugtungan pa rin ako. Ini? Ako na. Sa may mahitabo dani kan ni. Nga lugar. Wala na ni. Ha? Wala na ni. Murag teres na ni. Oo. Yan, alas yan na, dali yan. Eta. Nice day, Dani, no? Ang ginahan. Uy, bali. Basa lagi, Im. Oo, kay nag-uwan man. Umang na kuan. Mani Kaya ka? na namin kuan diha. Gripo? Gripo. Oh, ba? Dako niya ha. Naku, bitaw. Dara ka, day. Kaya basa yan, dara ka yan. Wow. Gapon ka kwarto. Naku, CR. Dapo ka kwarto isa. Oo. Oh, nice, Dani, kay. Dagat. Ha. Tinaw ba yun? Bitaw, lami maligo ka, Regit. Bitaw nung lami maligo, no? Nice ka, dagat. Diyan. Mama? Hindi ay ligo, Im. Bitaw ko. Ang balong ng dagat. Ligo ko dyan yan eh. Karon? Idugo mo rin sa liana, pwede ba ka? Kadjot lang siya. Timing di kayan. Tawag dagat yan, liliara ng dagat yan. Liliara rin. Anay, sa dagat na, kalinaw. Naikag ka? Naikag. Kani di ay buhatong kuwan, parintahan gihapon. Nice, Dani, kay makalikas dagat. Kabayanan ni Dinhi. Ko. Kabayanan ni Dinhi. Natamuagin ma. Ato yapon balik. Dani may nice. Kabayanan ni Dinhi. Pwede mo tadi hara okay bas man dito. Oo. Diha kami tambay dito din ko. Nice. Dadas kuko dani im. Ha? Di manis kuko? Magkwasa kog hingiki. Hala. Wow.
Nice ka, Jo. Kasi asin. Padung day pada kog ngaron ligo na to. Sabi pala, sa isang lukso na to. Oh. Kang, nice. Isa man lagi, sirado man lagi. Ano man na na? Ako tanga ko ba? Ano yung abang ni kaduha? Aw, ajo kasi day. Mauni. Sudah. Na day ni abang na dani im. Tawang CR din ang CR din ha. Naman lagi pisa ka pila ni re. Aw. Naman di aircon. Pila im. 4 to 5 depende. Nice man di ay na. Nice Nice. ang CR din ha po. Ayos na. Ayos yun day. Nice ang CR na. Wala ni rent dani. Bago pa nihawa. Na. Man naman ang OJT nila. Hindi ka ni bago na ni. Giridihan na ni bago na ni kuan. Ah, okay man po. Mao pa ni isa na rin tas taas. Asa may iban katong na Doon dito ta. haba nagnama kay nagrenta ni. Negosyante din si Amy ba? Negosyanting in check. Nakaw din nakaw. Ah. Napa makay nagrent na ni. Kasi lumang na rin. Ah, katong dislain? Dini pwede sila ka luto-luto. Ano sila magluto? More lain pa ni. Tayo sa ni. Lain pa ni nga room. Oo. Ah. Tayo sa ni. Ajo kasi sinas na. Bilin sila sa bali na bilin to. Gamay-gamay ni. Naman lagi mga aircon. Naman lagi mga ingani. Sabi ta? Dari ka dyan dyan. Dagan di room dyan ni. Abang ang dali. Dari dyan dyan ni renta pa ka dyan. Wait, kuha ni. Pila pa yung renta? Dahil 50 per next, barato ba? Ang binuang. Mau ni, yung mo dyan? Di, abangan po ni. Lagi dyan. O pamay ni abang nidas dyan. Sino siya? Ito, nag-track din, no? Tuan na. Hamay. Tuan na mong gitar. Pila po na ni. Katro. Na ni aircon. Naa. Report big, overpricing. Inyo dito size nga ni. Nice man po. Mau ni dahil sa ganahan mo rent na dari Kanina aircon, di ba? Available. 8,000. Nice. Pero imong ko ano utang 1,000 per per 2 ba? 1,000 per month. Mag-aircon di kusbay. 8,000 na yun. 8,000 na na. Dili siya kaso kurente, mura sa inverter. Oh, 8,000 na lagi na. 1,000 per month ang bayad po ng imong utang. Per month. So, pila ka months? 12. 8? Oh, 1,000 per month, 8,000 siya. Gansi sila. Di, oh ba, pila to ang kuan kay amo maghihom credit tulong gud among gipalit gud. Ah, bakay tulo. So, naka-discount mo. Akong gihom credit ang Pero duha. mabug daw ka dyan. Arabog na wa. Oh. Low pa ganina na sa magdaghay. Mag-aircon ra ka. Someday, somehow. Ako na. Mga to. Pila na ka rooms? 1, 2, 3, 4. Nasa silong ang duha ang tulog pod. Wow. Sana all, Emilo. Nice dari po. Kay makalili po sa kalsada. Wala ka mag-post nga na yung mga rooms nga available. Apol. Katubang giingan yung bang ning rent Aman ron. Silong. Di katong naingag go. Pangbayad. Nako nila indag to. Natulog silong. Wala hindi. Pagtalas mo. Panday. Malira ba dito China sa yan? So, dako-dako dyan ay. Bilin mong duha din ako binutan ng duha. Amigo mo na sila. Pagpaminaw mo, baog na yung mga duha. Mo ba ang number yan? Ha? Mo ba ang number? No, diba? Ano pa mo Christy? Naman na settings. Naman na settings mo. Uy. Pari na lamang ko mo bed space ko dari. Mag bed space ko kay one tour ako nun eh. Kaya di man aircon. I-aircon nila ko. Ay, aircon sika. Ilang ang kurinte. Ah. Ilang ang kurinte. Madyo dahil ipangbutangan siguro ako.
Ang tanan. Kuya today. Boarding house today. Buhing-buhi ka na. Na. Sa pag tiguang ka basta di pa ka mo trabaho. Buhi na kain ka adyo. Buhing-buhi ka na. Parang mga kayo gusto ka makabuhay na na. Kanina mga kalani. Saka mga rin na ni kailangan ni Swa. Isip ko. Kaya ito hindi. Naklong ko. Ano ba rin? Ay, yun na. Bri, lagi mo kanina. Kata na. Kau na og. Kawiran kay kuan ra ba? Ako. Tigmatata ko dari, ma. Ito i-declare. Cellphone wiri. Magikaw yun. Ako ra, kaya na ako. Kasakas nanay dani katong niyanis nanay. Isa kay, si nanay ra. Ako na. Makalipay. Nice ka sa taas di ay. Nakalay sa karunda ni silong. Dat ka na nga room him. Naliha. Apa? Dari agi deh. Moren pugko. Ani ko balin siya magpujo. Ala, tengah deh. May tengah. Ya malibig ang room sa dari di ay. Ada room sa dari. Ada room. Someday you'll see. Hours later. Subway shipping bound for Cebu at Day 12:05. may sa Bus SU and Growler for Birdie. For all remaining passengers. Ano na? Taon man pagkapriyan. Tara da. Patugtog lagi sila, ma. Niyod ko sa amin before mo larga. Dali. Dali rin na. Magkaon yung konsumo. Ayan. Ayan. Ha? Gawan? Ha? Natutumbang bukan ni ama. Nahali ka na eh. Ito ya deh dai. 2 hours later. Nakabot na si Big Cebu. Talaga mag-isakyan ta, super ta. I-believe you ka din ng classmate. Excited ako makakita ang dula kuko, ma. Lagi, ma. Malaki, ma. Oh. Kaliyo. Mamantig ikuan ng Michael. Mang bark Sakyan. di ka na diyang Kirailan. katang murag na gujiti pa ba? Sakay ko ma. Hapit damig iskim. Kunob. Wa. Kamay Cebu, guys. Tanap.
naman. Uy, baghinay. Ah. Lagi. Man, bali mo kasi nila. Bali mo sila. Padung na may muli lang. Ano bito ko eh? Yan. Mama, Asa ka matog yan? may lula ko kuma. Lula ko ko, grabe. Ay, tawag sa wana ni bay lula ko kuma. Baho, lado pa eh. Pwede pagligas 20 minutes. 20 minutes. Or 30 minutes. Excited na makakita ng lula ko kuma. Isa? Excited na makakita ng lula ko kuma. Excited there. Guys, nakabot na dito Miss Panayanan ni Emilio. Damis room ni. Isa mo yung room ate? Gisroom? Na Damis gisroom. Pahuway. Injaw pa mi kailis kay gamang bag kay tama silang truck. O pa mag-truck ni abot. Gamang mga gamit. Amang gi padasa ilang ban nga ni biyahe Bohol. Sabi na mo mauna to gabot. Nauna pa man mi mauna. O pa mi ilisan. Ikaw tinan kay ilisan te. Mauna tago sa Lamidares gisroom. Hindi yan. Hindi pa kuma. Minsan may mag-ibalik nila ko ko. Madlik nila ko ko. Minsan may purmang lula ko ko dahil. Guwapa ma. Ikaw, ang gupa ha. Mapreha mo ka guwapa ha ma. Ala, puti mas lula ko ko. Diya. Isang adlaw ang schedule. Na-check up si Aliana sa psychologist. Alas, ano sa te? Merkulis. Diya karon Bernis pa man ro. Pahuway pa dito dani. Excited na. Pahuway dito dani yan. Ama. Ano